John chapter 13, we're going to read verses 1 to 7. Now, before the feast of the Passover, when Jesus knew that his hour was come, that he should depart out of this world unto the Father, having loved his own which were in the world, he loved them unto the end. And supper being ended, the devil having now put into the heart of Judas Iscariot, Simon's son, to betray him, Jesus, knowing that the Father had given all things into his hands, and that he was come from God and went to God, he riseth from supper, and laid aside his garments, and took a towel, and girded himself. After that he poureth water into a basin, and began to wash the disciples' feet, and to wipe them with the towel wherewith he was girded. Then cometh he to Simon Peter, and Peter saith unto him, Lord, dost thou wash my feet? Jesus answered and said unto him, What I do thou knowest not now, but thou shalt know hereafter. Karon sa wala pang pista sa pagsaylo, sa diya nga si Jesus nihibalo nga ang iyang takna miabot na nga siya gayon mobiya gikan niining kalibutana ngadto sa amahan nga nakahigugma sa mga iyaha nga aniya sa kalibutan, siya naigugma kanila ngadto sa katapusan. Nagistorya diri kabahin sa iyang mga disciples. Ug ang panihapon ingon nga natapos na ang yawa nga karon nakabutang na ngadto sa kasing-kasing ni Judas Iscariote, ang lalaki ni Simon, aron sa pagbudhi kaniya. Si Jesus nga nahibalo nga ang amahan nakahatag na sa tanan mga butang ato sa iyang mga kamot, o nga siya gikan sa Dios o miato sa Dios, or we could say moadto sa Dios. Siya mitinglo gikan sa panihapon ug mihiklin sa iyang mga bisti ug mikuha og uskatwalya o gibaksan ang iyang kaugalingon. Human niya siya nagabubo og tubig ngadto sa uska palanggana o misugod sa paghugas sa mga tiil sa iyang mga tinun-an o sa pagpahid kanila pinagi sa tuwalya nga iyang gibakos. Unya miduol siya ngadto ni Simon Pedro, og si Pedro nagiingon ngadto kaniya, Ginoo, hugasan mo ba ang akong mga tiil? Si Jesus mitubag ug miingon ngadto kaniya, unsa nga akong buhaton dili ka makahibalo karon, apan ikaw makahibalo sa umaabot. That my message is a question. Jesus, what are you doing? Jesus, unsa imong gibuhat? Jesus, what are you doing? For some reason tonight, I have a stabbing pain right here. So if you see me wince, that's why. I don't know why, but certain movements, I'm probably not going to yell much because it hurts. I don't know why. I don't think I'm sick. But it started during supper and it hasn't gone away. So if I seem a little more hinay, that's the reason. It hurts. I'm not terribly tired, but it hurts. So I'll tell you in advance because I know at some point you're going to see I'm in pain. I don't know why, but God gave us a message and I think we need it. So let's pray and we'll start the message tonight. Heavenly Father, would you please help me right now, Lord? Thank you that your strength is made perfect in weakness. And I pray, God, you give me strength right now to help your people. Lord, I pray, God, that you'd help me to push the distractions and the pain out of my mind and focus on the preaching of your word. Thank you for this message, this very practical, helpful message that we need tonight. Please, God, strengthen our faith. Give us wisdom and help us to make good decisions because of the message tonight. Please, dear God, help me as I preach. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mong maglingkod. Si Jesus mianhid diri sa kalibutan sa duha ka dakong rason. Siyempre, nasa dakong gipang buha, samtang nasa dari. Pero na duha ka dakong rason. Number one,
mianhi siya ron maghalad, magtanyak. Halad is the right word, maghalad sa iyang kaugalingon. Ingon nga ang sakripisyo alang sa tanan sala, sa tanan tao, the eternal sacrifice alang sa tanan tao sa kasaysayan, hangtod sa katapusan sa kalibutan, siya ang walay katapusan sakripisyo para sa tanan sala sa tao. That was God's plan before He even created the world. The Bible tells us in Revelation 13, paminaw lang ako mo basa para sa time, pero diya sa Revelation 13, ang Diyos nagastorya kabahin sa Antichrist, but at the end of the verse, he makes a very interesting statement about Jesus Christ, the true Christ. Listen to this, Revelation 13:8. And all that dwell upon the earth shall worship him, that's the Antichrist, whose names are not written in the book of life of the Lamb slain from the foundation of the world. Kinsa ba ang karnero sa Diyos nga mo kuha sa mga sala sa kalibutan? Kinsa ba? Jesus Christ. So here we have the Lamb. Sa hunahuna sa Diyos, kanusa si Kristo, gisakripisyo lang sa sala. Bisaya, uang tanan nga mga nagpuyo sa yuta, magasimba kaniya, kang kansang mga, I wish they wouldn't use kansang in our Bible. I don't care who uses I don't know who does. Does anybody know what part of the Philippines says kansa instead of kinsa? Anybody know what? Is that Bohol? Who says kansa? We need to excommunicate them from the Visayan Philippines. And kang kansang mga ngalan wala na hisula sa basahon. Here's the key. Basahon sa kinabuhi sa nating nga karnero nga gipatay gikan sa pagkatukor sa kalibutan. Ang kamatayon ni Kristo diha sa cross, maong plano gyud sa Ginoo gikan sa sinugdanan sa kalibutan. The foundation sa wala pa ang tao nakasala, ang Dios na nay plano daan para sa atong kaluwasan. I said Jesus came for two reasons though. One, He came aron mag-offer siyang kaugalingon nga atong walay katapusan nga sakripisyo aron kita pwede maluwas mga sa langit. Namatay siya sa cross, gilubong ug nabanhaw na. But number two, He came to train the 12 men who would carry the news of salvation to the whole world. Siyempre kabalota nga si Judas na nagbuti niya namatay sa cross, pero nagpili siya 12 men aron mag-train kanila kay sila man ang muhatod ug magmodala sa mensahe sa kaluwasan ngadto sa tibuok kalibutan. Kung si Kristo namatay sa cross ug mobayad para sa tanan sala sa tibuok kalibutan, pero ang tibuok kalibutan dili gayud mo kat-on unsay pulo sa sakripisyo. He had to have both. You had to have the sacrifice, pero kinahanglan pod ang mga saksi nga mukita ni Kristo human sa pagkabanhaw aron sila makawali sa kamatuoran. Those were Christ's two great purposes. Nag-ayo siya sa daghang tao nga nasakit, pero samtang na siya diri, pero kinadali iyang dakong katuyuan diri. Na mga panahon nagpakaon siya sa mga tao nga gigutom, pero kanadali ang iyang dakong katuyuan diri sa kalibutan. Na pun mga tao nga siya nagbanhaw gikan sa kamatayon, pero kanadali ang iyang dakong katuyuan. Two purposes in His coming to earth. Una, aron mamatay. Ikaduha, aron mag-train, magtudlo, mag-andam sa 11 men nga dala sa kaluwasan, sa message sa kaluwasan nga to sa kalibutan. For 3 years, sa atong teksto karon, I'm sorry, my mind's a little distracted. In our text verses tonight, maybe I'll use more English because it's hard to read in English, translate in Visayan, and hurt in your sight all at the same time. It's very distracting. In our text verses tonight, si Jesus hapit na sa katapusan sa iyang yutanon nga ministry. For 3 years, nag-training siya sa iyang 12 ka disipulo. Sa 3 ka tuig siya naningkamo sa pag-change sa ilang hunahuna kabayan sa tanan. Sa 3 ka tuig nasulay siya, naghago siya sa pagpausob sa ilang batasan ug magtubo sa ilang pagtuo. And now He's almost done. Pipila ka oras, maybe 1 or 2 days lang. Kajut lang.
dakpan siya, mutindog atubangan ni Pilate, ug siya mamatay sa cross. And in our text verse, we see something very interesting. Go back to John chapter 13 and verse 1. What we see over and over is that Jesus knew what was coming. Nahibulo siya sa tanan daan. John chapter 13 and verse 1. Kung nanas, amen? Now, before the feast of the Passover, when Jesus knew that his hour was come, that he should depart out of this world unto the Father, having loved his own which were in the world, he loved them unto the end. Karon sa wala pang pista sa pagsaylo, sa diya nga si Jesus nahibalo nga ang yang takna miabot na nga siya gayud mo biya gikan ining kalibutana ngadto sa amahan nga nakahigugma sa mga iyaha nga aniya sa kalibutan, siya nahigugma kanila ngadto sa katapusan. Just as a side note, I just noticed this. Have you ever heard somebody, nakadungog ba ka sa tao nga nagtudlo, si Kristo namatay dahil miato siya sa impyerno sa 3 days? Have you ever heard that doctrine? It's not true. I don't believe it for a lot of reasons. I believe Jesus led people from paradise, which was in the same area as hell, kay Abraham's bosom, nakakita sila sa impyerno at bang. I believe he led them to heaven, but Jesus Christ did not go to hell, and he certainly did not suffer in hell. Siyempre, wala, kay ang sakripisyo niya sa cross, kanapaigo para sa atong kaluwasan. But this verse right here proves it. He would depart out of this world unto the Father. I never noticed that before. That destroys their doctrine. That's nice. But what I want you to see this evening is, he knew that his hour had come. Unsa ba ang iyang oras? Meaning, the purpose of his entire life. His hour. He came to train and then die. That's why he came. I noticed as I was reading through John this time, matag panahon sila nagsulay modakop kaniya, naningkamo sila modakop kaniya. The Bible says he escaped, for his hour was not yet come. Wala pa natiwas ang iyang labor diya sa iyang mga disciples. Wala pang saktong panahon nga mamatay siya sa cross. But now, hapit na ang Passover, and he knew, it's my time. Nahibalo siya nga ang oras sa iyang pinikadakong pagantos, anana. The time in which he would fulfill, ang panahon nga siya magtumhan sa walay katapusang plano sa Diyos para sa kaluwasan sa tao. He would finally bring it to a conclusion. Magtiwa siya, magtuman siya sa plano sa Diyos. His disciples didn't know, but he did. He knew that very soon he would leave this world, suffer, die, leave this world, and go to the Father. Siya nahibalo nga sa dalit madugay mo, ato siya sa langit, uban sa iyang amahan. He knew what was coming, and he knew why. Nahibalo siya unsa mahitabo, ug kabalo siya sa rason. Here's what these verses show us. Jesus knew the big picture. He had studied the entire Old Testament. He understood, he had grown, he had walked with God the Father. Yes, he was God, but he was living as a man, and he knew what was coming. He understood the big picture. Kabalo siya asa siya gikan, o kabalo siya asa siya padulong. Pero ang iyang disciples wala nakasabot sa big picture. Siyempre, nagsulay siya, nag-warn kanila nga sa dalit madugay, dakpon siya, mamatay sa cross. Siya nagsulay, pero wala sila nakasabot. Every time he explained, just dalit kaya nila, just unsa ni, and then dalit na lang. Look at verse 2. And supper being ended, the devil having now put into the heart of Judas Iscariot, Simon's son, to betray him. Uang panihapon, ingon nga natapos na, ang yawa nga karon nakabutang na nga to sa kasing-kasing ni Judas Iscariote, ang lalaki na anak ni Simon, aron sa pagbudhi kaniya. Si Kristo wala nahibalo lang nga mamatay siya,
Kabalupod siya, kinsang mubudhi niya. He'd known that for a long time. I'm not going to pretend I understand all of how Jesus learned and knew, but for a long time he knew it was Judas. Go with me to John chapter 6, verse 20. John chapter 6, verse 20. I'm sorry, I said 20, I meant 70. John chapter 6, verse 20 plus 50. John chapter 6, verse 70. Kunanas, amen? Jesus answered them, have not I chosen you 12, and one of you is a devil? That's really strong in Visayan. He spake of Judas Iscariot, the son of Simon, for he it was that should betray him, being one of the 12. Si Jesus mitubag kanila, wala ba ako nagpili kaninyong napulo og duha ug ang usa kaninyo usa kayawa? Siya misulti may tungod ni Judas Iscariote, ang lalaki na anak ni Simon, kay kini siya mao ang magbudhi kaniya, ingon nga usa sa napulo og duha. I'm trying to show you tonight, Jesus knew what was coming. Nakakita siya sa big picture. You understand that expression, the big picture? Nakasabot ba? Sa diyang nagsaka ko sa Linabo Peak. Gikan sa Linabo Peak, kung maglanta ka, usa ka direction, nakakita ka sa Dapolo. Kung maglanta sa Pecas, makakita sa Dapitan. You see the big picture. Makakita ka sa mga suba, sa mga suba, mga dalan. You see everything kay taas na. Jesus could see the big picture. Nakasabot siya unsay katuyuan gikan sa sinugdanan hangtod karon, unsay mahitabo sunod ug unsay rason para niya nga mahitabo. He knew it all. Nahibalo siya nga si Judas ang nagbudhi kaniya, but his disciples didn't know. Sila wala pa kabalo. Look at verse 3. Look at verse 3. Jesus knowing, there it is again. Jesus knowing that the Father had given all things into his hands, and that he was come from God and went to God. We'll finish it in a minute. Si Jesus nga nahibalong ang Amahan nakahatag na sa tanan mga butang ato sa iyang mga kamot, ug nga siya gikan sa Dios. I think it should be naggikan sa Dios. Ug nga siya naggikan sa Dios ug moadto sa Dios. I'm confused with the reason they chose those tenses, but whatever. First, I want you to notice the phrase, the Father had given all things into his hands. Si Kristo nakasabot sa iyang kaugalingon autoridad. Go with me to John chapter 5, verse 22. John tells us Jesus knew that the Father had given all things into his hands. What does that mean? Go to John 5, verse 22. John chapter 5, verse 22. Kunanas, amen? For the Father judgeth no man, but hath committed all judgment unto the Son. Kaya ang Amahan wala nagahukom sa tao. I think it'd be stronger if we could restructure that, but I don't know how to delete mo hukom ni bisang kinsa perhaps. Apan mitugyan sa tanang paghukam ngadto sa anak. What is he saying? Ang Diyos nga Amahan misulti sa Diyos nga anak, Jesus, ikaw ang muhukam sa tanan tao, ako dili, ikaw na lang. That is why kita mo tindog sa judgment seat of Christ, ug ang mga tao nga dili maluwas mo tindog sa great white throne judgment, pero kinsa gihapon ang maglingkod sa trono? Si Jesus. All judgment of man, God has delegated to the Son. God the Father has delegated to the Son. Why? Look down to verse 27. He gives the answer. And hath given him authority to execute judgment also, because he is the Son of Man. Jesus is talking third person. Kabayan sa ang kaugalingon dere. Og mihatag, meaning ang Diyos nga Amahan, mihatag usab kaniya ni Jesus og autoridad sa pagpahamtang og hukam tungod kay siya ang anak sa tao.
nga naman ang Diyos mitugyan sa tanan paghukam ngadto ni Jesus nga nailabo sa tao. Kay nga naman, tungod si Jesus mao ang anak sa tao. Dili gayud ka makasulti ni Jesus, dili ka makasabot sa mong kalisod diri kay Diyos ka. Kay si Kristo nagkinabuhi sama kanato. And he said, the reason God the Father gave me judgment is because I'm the Son of Man. He is the Son of God, anak sa Diyos. Pero nakput siya sa tao. O kanamo rason atong makita diha sa Hebrews 4:15, for we have not an high priest which cannot be touched with the feelings of our infirmities, but was in all points tempted like as we are, yet without sin. Kay kita walay labaw nga pare nga dili matandog sa pagbati sa atong mga kahuyang apan sa tanang bahin gitintal, meaning si Jesus gitintal o gitintalan sama kanato apan walay sala. So what we see here, Jesus knowing that the Father had given all things into his hands, he understood his authority, yet he was getting ready to surrender to the cross. Siya nga na otoridad ibabaw sa tanan nag-andam nga mahimong obedient to death, even the death of the cross. He understood where he came from. He understood his authority. That's what we just read. Knowing he came from God and went to God. Si Kristo nakasabot. Here's the point. For some reason, John emphasized here in John 13, Jesus understood the big picture. Pero ang iyang disciples, wala pa. He understood the plan, gikan sa sinugdanan, ngadto sa katapusan. Kung ikaw mo basa sa John 17, Jesus says to the Father, glorify me with the glory that we had before the world began. Si Kristo nag-uban samahan, patas sila. I know there's some confusion with people sometimes. They say, well, if Jesus is equal with God, nga naman siya mutuman sa Diyos. Well, it's very simple. Jesus Christ submits to the Father, but he's still God. My wife submits to me, but she's still human. It doesn't make her less valuable, less important, or less capable. But there's always a leader, and Jesus Christ submits to the Father. It is not God the Father beating him over the head. No, Jesus submits by choice. Let's go back to John 13. I just want you to see 3 verses nag-focus ang Diyos. Balik-balik ang Diyos nagingon. Si Jesus nahibalo, nakasabot siya sa tanan. Now look at verse 4. He riseth from supper. So nahibalo siya sa tanan. Dayon, he riseth from supper, and laid aside his garments, and took a towel, and girded himself. After that, he poured water into a basin, and began to wash the disciples' feet, and to wipe them with the towel wherewith he was girded. Siya mitingdog gikan sa panihapon, og mihiklin sa iyang mga biste, og mikuha og uskatwalya, og gibaksa ng iyang kaugalingon. Human niya na siya nagabubo og tubig ngadto sa uskapalanggana, og misugod paghugas. I think there should be a sa, misugod sa paghugas sa mga tiil sa iyang mga tinun-an, og sa pagpahid kanila pinaagi sa tuwalya nga iyang gibakos. Now here's what you got to understand in this story. This shocked the disciples. Natingala gayud sila nga si Jesus naghugas sa ilang tiil. Si Kristo, siya ang master, siya ang agalon, siya ang pangulo, but he was doing the work of a slave. Naghimo siya sa trabaho nga iyat sa mga ulipon. Bisan ang mga tao nga ang hired servants, dili maghimo niya, it was the lowest job. I mean, let's just be honest. Would you want that job? Mobot ang mga tao, nagtsanilis ang tanan, magikan sa muddy street, ganan ba ka sa trabaho, maghugas sa ilang tiil? It's not a fun, pretty job.
Walay lingaw, and labaw pa, it's very humbling. Makapaubos kaayo. So natingala ang mga disciples nga si Jesus naghimo niana. What was he trying to do? Now keep the focus. It's very clear. Siya nahibalo, asa siya gikan. Unsa may tabo sunod, asa siya padulong. Kabalo siya sa tanan. And knowing all that, he did this. Meaning this is connected. He was finishing his training of the disciples. He was trying to teach them one final lesson by illustration. This is not the end of his teaching, but it was his last big illustration. Nagsulay siya nga mutudlo kanila. Nga dili paigot man nga mualagad lang kaniya. Kinahanglan pod sila mag-alagad sa usag-usag. And he taught them the lesson by him, the master, humbling himself and doing the work of a slave. Now, the message tonight is not about humbling ourselves. But let me just say, if you are too proud to serve other Christians, you're not like Jesus. Is that sobra ka mapagarbohon? Kung ikaw sobra ka mapagarbohon, mao nga maglusod ka nga moalagad sa ubang Kristohanon, wala ka nagsunod sa mga lakang ni Jesus. If you can't serve your husband, serve your wife, serve other members in the church, kung ikaw magsulti, ako moalagad sa pastor pero dili ko motabang niya, that is not the Christianity of the Christ. Kana dili ang pagkakristohano nga si Jesus mitudlo sa iyang mga disipulo. Ako musulti nimo sa rason maglusud ta nga moalagad sa ubang Kristohanon, garbo. If there's something you think I'm too big to do that job, or I'm not going to help him, I'm not going to help her, you're not following the Savior. One of the greatest ways, can I help you? Can I help you? Usa sa pinakanindong ang mga paagi na ikaw tabang sa imong kaugalingon nga magpabiling nga mapaubsanon or mahimong mapaubsanon. One of the greatest ways to stay humble, mao kini, pagalagad sa mga tao nga walay autoridad, ibabaw nimo, o walay gahom sa pagganti kanimo lang sa imong buhat. That's what Jesus did. Help somebody who can do nothing for you. But that's not the message tonight. What I want you to see tonight is si Kristo nakasabot sa big picture. Nahibalo siya sa plano gikan sa sinugdanan nga sa katapusan. Kablo siya, kini ang importante kayo nga lesson. I need to teach them this lesson. So he is continuing on. There's one more thing I've got to finish. Kay hapit na ko, mawala gikan dila. Because he understood the plan, he knew the next lesson that the disciples still needed to learn. Now that's important. Tungod siya nakasabot sa tibok plano gikan sa sinugdanan nga sa katapusan, siya lang nahibalo unsang sunod lesson, unsay sunod kamatuoran, unsay sunod klase sa batasan nga kinahanglan mahibaloan sa mga disciples. Listen to me very carefully. God knows what you need to learn next. You don't. So siya nagsugod og tudlo kanila niini nga lesson pinaagi sa paghuga sa ilang hugaw nanimaho nga tiil. Nagsugod siya diri, dayon diri. Ug okay naman ang tanan hangtod niabot siya ni Peter. It's always Peter. Look at verse 16, John 13, verse 6. I just realized Brother Michael tried to stay and then he left, and he apparently he couldn't sit up. Ampo para ni Brother Michael.
Or maybe he just wanted to see if he liked the message. Like this is siya, dali mayo ni nahawa na. Look at John 13 verse 6. Kung nasa amen? Then cometh he to Simon Peter. Anytime you read that, you think, the next part's going to be interesting. Then cometh he to Simon Peter, and Peter saith unto him, Lord, dost thou wash my feet? Unya, may duol siya nga to ni Simon Pedro. Si Pedro, nag-iingon nga to kaniya, Ginoo, hugasan mo ba ang akong mga tiil? Peter was confused. Murag na ulaw gamay. But his question was more than just, maghugas di ay ka sa akong tiil pod? It wasn't that kind of a question. It was more like, Jesus, what are you doing? Unsay mong gibuha? Naunsa ka? But look at Jesus' answer. Look at verse 7. This was my text verse that got me started on this message. Look at verse 7. Jesus answered and said unto him, What I do, thou knowest not, but thou shalt know hereafter. Si Jesus mitubag ug miingon nga to kaniya, unsa nga akong buhaton dili ka makahibalo karon, apan ikaw makahibalo sa umaabot. Now, I want you to notice something very important. Si Jesus na ay mayong rason para sa iyang gibuhat. Diba? Unsang rason? Kabalo siya sa gikan. Kabalo siya sa iyang katuyo nga mamatay sa cross o mag-train sa mga disciples. Kabalo siya sa hapit na siya mawala o kini importante kayo sila kinahanglan mo katon nining a lesson. Kabalo siya sa tanan. Na siya mayong nga rason para sa iyang buhaton. He understood it. But Peter didn't, and he didn't try to explain. Wala siya nagsulay o pasabot sa iyang mga rason. O makita na to dere ang usa sa pinakalusod nga lessons na kinahanglan makatunan na to kung ganahang gayud ta mo sunod ni Kristo. And the lesson is this. Because God knows the whole plan from the beginning to the end, He always has a reason for what He does in our lives, even in the little things as small as washing their feet. Are you listening? Tungod ang Diyos nahibalo sa plano gikan sa sinugdanan nga sa katapusan. Ang atong kinabuhi sama sa uska puzzle piece, diya sa 10 million piece puzzle, ang atong bahing gamay ra, siya naglantaw sa tibok puzzle. Tungod siya nahibalo sa tanan gikan sa sinugdanan nga sa katapusan, siya kanunay na rason para sa matag butang nga siya maghimo diya sa atong kinabuhi, bisan ang pinakagamay nga mga butang. But He very rarely tells us. Palag sa unra na siya mopahibalo na to sa iyang katuyuan diha sa iyang paglihok sa atwa. Have you ever noticed that? Doesn't it irritate you? What's Beth's favorite word? Nakaulit? How many times have we said like Peter, what are you doing? Jesus? Ginoo? Naunsa ka? So I would never say that, but you think it sometimes, don't you? Unsay mong gibuhat dinhi sa akong kinabuhi? Wala ko nakasabuhat. Why klaro para na ako? And we struggle with the fact that God doesn't think He needs to explain. Maglusod ta sa simple nga kamatuoran nga ang Diyos mag-feel nga dili siya kinahanglan mo pasbot unsay ang buhaton. Bisan diha sa mga gamay nga area, we get upset when we don't understand what God is doing.
Diba? Masamok ka kung dalita makasabot kung unsay gibuhat sa Ginoo. Sa akong kaugalingon experience, sometimes the little things are harder than the big things. Usahay ang mga gamay nga butang nga dali masabtan na to, mas lasud kaysa dako. Kay kung ang mga dako nga problema mo abot, nagkabalo ta diretso, kinahanglan ta sa tabang sa Ginoo. O kabalo ta kinahanglan ta mangayo sa laing nga mag-ampo para nato. Diba? So, at least in my personal life, my faith has never been shaken by a big trial. It's always lots of little trials. Wala gyud nataro nga akong pagtuo tungod sa uskadako nga problema. Ang kamatayon, ang kasakit or like ang surgery ni Ma'am Ruth. Akong pagtuo wala nataro niya na. Ang problema ang daghang problema patong. Gamay. Ug sa dalit madugay na buntod. Tinapok sa mga problema. O magsugod ta sa pagduda sa Ginoo kay wala ta nakasabot unsay ang gibuhat. You gonna wash my feet? Unsay imong buhatan? Si Jesus nahibalo kung unsay ang buhaton o kabalo siya sa raso nga kinahanglan buhaton. Pero wala lang siya nagsulay nga magpasabot. He simply said, "What I do, thou knowest not now." Now, kung ako si Peter, ako mutubag. Lagi! Wala ko kabalo. Kanamo rason ng matanak ko. Diba? You see, I just say the things out loud that you think but would never actually say. What I do, thou knowest not now, but thou shalt know hereafter. But I want you to notice Peter's response. He wasn't satisfied with that answer. Look at verse 8. Peter saith unto him, "Thou shalt never wash my feet." Wow! Nagdumili siya sa Ginoo. Si Pedro nagaingon nga to kaniya, dali mo gayud mahugasan ang akong mga tiil. Basin sila, di ko. Jesus said to Peter, nakoy rason pero dali ko mupaspo nimo karon. When he says, you don't understand now, but you will, what he was saying is, I understand, but I'm not going to tell you. Jesus said, makasabot ka sa umabot, pero dalit na lang karon. And Peter said, dalit na lang, di ko. Basing ka mo pwede, pero ako dili. And you know, sometimes we do the same thing with God. Kung dilita makasabot sa kung unsay gituyo sa Ginoo diha sa paglihok, what do we say? Dalit na lang ko. Ayaw na lang. Nga naman ang Diyos nagtugon ini ang problema sa akong kinabuhi. Ayaw lang. We stop reading our Bible. We stop praying. Magatrasta gikan sa pagpangalagad sa Ginoo. Diba? But look at Jesus' answer. This is the most shocking part of the story to me. Peter doesn't surprise me, but Jesus' answer does. Peter saith unto him, Thou shalt never wash my feet. Jesus answered him, If I wash thee not, thou hast no part with me. Wow! Para na ako ka na dali mag-uyon. Dili patas ka na. Dili ka makahugas sa akong tiil. Sige, dali na ka disciple. There's no part with me. You can't serve me. If you don't let me wash your feet, that's it. Those things don't seem quite balanced to me. Do you? Parang nimo?
Si Pedro nagiingon nga to kaniya, dili mo gayud hugasan ang akong mga tiil. Si Jesus mitubag kaniya, kung ako dili maghugas kanimo, ikaw walay bahin kanako. It seems like such a small thing, but Jesus said, Peter, you don't understand. This is important. If you're not willing to follow me in the little things, you won't follow me in the big things. Kung dili ka mo sunod sa Ginoo diha sa gagmay, unsa niya pagsalig kanimo nga mo sunod kaniya diha sa dagko? But it seems like such a small thing. Jesus, I would just rather you don't wash my feet. It makes me feel awkward. Naulaw ko. Ayaw na lang palihog. Jesus said, no. This is a deal breaker. Kung dalit na lang ka, bahala ka. And if you know the story, you know Peter said, sige, kung tinood ka na, put akong kamot, put akong ulo. Peter, be quiet. But here's how we could put it this way. Peter says, dili ka makahugas sa ako. Jesus said, pero kung dili ka motugot, dili ka makasunod pa kanako. Could I put it this way? Peter, are you going to ruin my whole plan just because you don't understand? Ikaw ba mo guba sa akong tibok plano? Tungod lang wala ka nakasabot. Jesus understood the beginning to the end. Peter understood a tiny little bit right here. I'm taking a simple little illustration about the foot washing. I'm not teaching doctrinal truth from this passage. I'm showing the way we think about God. Can I ask you a question tonight? Question number 1. Ang Diyos ba naglihok na diya sa imong kinabuhi? Nabahin maayo diya sa imong kinabuhi tungod sa paglihok sa Ginoo? Naba? Oh, naglihok yun siya, di ba? Question number 2. Nabay mga butang nga gitugot sa Diyos, gitugutan sa Diyos, diya sa imong kinabuhi nga wala nimo nasabtan? Naba? Naa. Ang Diyos ba naglihok sa mga paagi nga walay klaro para kanimo? Naba? Kitang tanan nakasinati niya na usahay. Pero last pangutana. Muguba ba ka sa tibok plano sa Diyos para sa imong kinabuhi? Tungod lang wala ka nakasabot kung unsa iyang giplano. Ang problema nato, kung wala ko nakasabot, dali ko magpadayon. So, muguba ka sa tanan kanindo sa umaabot, tungod kay dali ka makasabot sa katuyuan sa Diyos karon. I'm not saying Peter was going to ruin God's whole plan. I'm creating an illustration. Because sometimes we do. Okay, so let me ask. Ayaw pagtubag, rhetorical question ni. Unsa ba ang bahin sa imong kinabuhi di ikaw nagduda sa Ginoo karon? Naba? Muguba ba ka sa tanan laing maayo tungod na usa ka area nga wala nakasabot ka? Duwa ka area, tulog ka area. Sayang. Sayang. Peter, I'm gonna wash your feet. Aqua, dili ka. Dili man. Kung dili, wala kay bahin sa aqua.
Muguba ka sa plano. Importante gyud ni. Kinahanglan ka mukat-on ni ini. Are you willing to learn the lesson that God knows you need to learn? Buot ba ka mukat-on sa lesson nga ang Diyos na hibalo? Gikinahanglan nimo? Or are you gonna quit because you don't understand God's plan? Truth Baptist Church, ang atong bahin sa plano sa Diyos, kana ra. Siya nahibulogi kan sa sinugdanan, nga sa katapusan, ang tanang nga nahitabo sa tibok kalibutan sa tanan panahon. Ang atong bahin gamay kaya. How can we expect to accurately judge God's plan when all we can see is this? Wala ko nakasabot, pero siya nakasabot. Nindo ang iyang plano. Ayaw pagguba ni Ana. Ayaw pagguba sa plano sa Ginoo. Tungod nalibog ka sa iyang nilihukan. I'm gonna stop right there. Tukong na mga ulo, yung mata. Tukong na mga ulo.